sa sugo sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayat sa langit, tinunan gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yawang pulong ko. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaulog lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biyayon sa tanan nga katawhan. Ang pagiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban angtod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaulog lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaulog lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmada sigon kita. Aron ni panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaulog lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaulog lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaulog lalinon ang nagtuman, kuhaulog lalinon ang Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is a Whole. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Whole, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran
mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Niining taknaa sa kagabion sa gihapon kami maghahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Salamat sa imong dakong gugma ug kaluoy sa matag usa ka namo. Dios ka nga angay pagasimbahon ug alagaron. Ikaw ang mahimong Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Nagaampo kami kanimo Ginoo nga magapanalangin ka na ini nga programa ug kini nga estasyon nga unta mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguting ang mga nagapaminaw malamdagan sila pinaagi sa Espiritu Santo nga ang pulong nimo nga ilang ginapamatian mahimo unta kining makahatag og kahayag silang kinabuhi, makapausab ug makapabago sa ilang kinabuhi. Giyahi ang ilang pagsabot, mahangpa nila ang kamaturan ug sila imong pagakabigon nga makapangalaga dinha kanimo. Daghang salamat nga imong ihatag og tubagon ang mga pag-ampo ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuon nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niining nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ding atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata mo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone apan sa dili pa ato day nga ginapumusta sila si Sister Nini diha sa Calatrava Negros ug usab gyud sa atong avid listener nga nabautismo sa programa mag-asawa sila si Brother Ricardo Incabo ug ang iyang asawa nga nabautismohan naa sila sa Barangay Minapasuk, Sitio Victory, Calatrava Negros Occidental. Brother Ricardo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa until nga ang Ginoo nagdanag sa inyong mga salabutan og unya kamugyod nga mag-asawa na bautismohan na, no? Kumusta mo tanan? Hope nga nagmadasigon og nagalig-on kamo sa inyong pagtuuban sa tanang mga nabautismohan dinhi sa atong programa sa nagkalain-laing mga lugar o dapit nga kutob sa giabot ning atong Sibya. Ang Dios magalig-on magdasig sa inyo nga pagtuo. Well, niya patay basahon mga kaigsunan. Maayong hapon, sir. Malipay gid ko pagbalita sa imo nga nakapalit na gyud mi og wifi. Padayon na gyud tong atong gisabutan nga ikaw mo Bible study na mo mag-video call lang ta og unya maklaro raman sa amo nga ako asawa o sa akong mga anak ang Bible study. Kaduhan na mi bisita sa amo nga tagdumala sa among lokal, sir. Gidalaw mi kaduha. Giingnan sa akong misis nga pasagdi lang mi kay nangita man sad mi og kamatuoran. Ingon niya nga some text missing na ni. Sorry lang gid kayo pero okay lang, no? Okay, Brad, may tungod ana. Sige, nindot na. Okay ra. Ay ato lang gid sa ko mag Bible study pinaagig video call. Mura ra man sa tag nagatubang niya na. So nindot kay na. So kanang na ang Biblia nga inyuhang nadawat, kuan na kanana ang pingin ninyo na ang maayo ani aron dili gid ta makuan pod sa panahon niya mag Bible study ta through video call, ikuan na lang ninyo ang teksto, i-take note unya paghuman nato sa atong Bible study through video call inyo na lang nga tan-awon din ha. Well, kanang inyuhang 25 ka mga
topiko sa inyohang doktrina o pagtulunan, mas maayo siguro nga human sa topic nato sa Bible inyo na nga ipangutana ka ng 25 nyo ka topic, no? Kay mas maayo pod nga mahatagan pod na gihapon og mga ingnon ta pagpasabot dinha sa Biblia. Well, last text nga akong basahon kay di apod si Brother Kern basig na asa ni ihatod ron sa ato sa kahanginan. Salamat nga nakakuan ni siya kuan gyud nakabisita dinhi sa ato nga programa kay didto man is Mindanao ni nya nakakuan ra gyud nakabalik ra gyud in town. Okay, sir, mga pangutana ni. So dili lang usa ta kay naa naman tay pangutana nga ato gikuan nga tubagon. Sa dili pa si Brother Libby mag-iban og mga pipila pod ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maay siguro pod Brother Libby nga malili nimo ang atong monitor aron ta nga mahibalo kung di ining dapita o nasuras kalibutan view ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga kahigalaan, mga pinalangga nga mga tigmapinaw. So atong gina-welcome karong gabi na sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So good evening no sa tanan natong mga higala diya sa Tagasa, no, mga Bible students diya atong gi-welcome karon, mga sinahunon family dinisad sa Santo Niño o uban pang mga lugar, mga higala nga nagapaminaw karong gabi na ato siyang pangumusta di Tambungon, si Marie Chris Samutya. So good evening sa tanan na lang gayod nga naminaw atong gina-welcome ni ato ning basahon mga higala ang atong nakita sa screen ay mga mensahe nga atong nakita dinhi niya si Brother Jeffrey S. Arrogante. Mayong gabi sa tanan listeners and broadcasters. So good evening Brother Jeffrey. O niya pod si Nina Mata, Sending Love, niya Heart, ngayang Gisan. O niya sad si Brother Onilo Itang sa Saudi Arabia. Mayong gabi Brother John, Kuya Libby, og mga kauban dinha sa station. Karon og sa mga naminaw, mga kaigsunan, God bless. Okay, mayong gabi sab nimo diha Brother Ronilo no diya sa Amnam, Saudi Arabia. So hinaot pa ang Ginoo magapanalangin kanunay sab kanimo diha, magauban kanimo kanunay diha. Okay, ato ning lilion ang pikas nga screen mga higala, aritas mga nag-like o nag-heart sa ato nga tulumanon, ato ning pangbasahon mga higala. Okay niya si Elizabeth Tunyakaw Nidia. Nakita sa nato si Analisa Arabis, o niya si Neljon Bersero. Niyasad si Ginalyn Lumuntad, ang mensahe nga nagdilaab. O niyasad si Ronilo Itang, Brother Gerardo Lobitania sa Australia. Daday, may gabi ini mo daday. Uban sa tanan nato nga mga listener diha sa Australia, Mami Banji ubas nga kabataan. Kumusta mo diha? Uban ni Pastor Randy Suson. Ang Dios magapanalangin sa inyong tanan. Kinasad si Brother Jeffrey Arrogante. Niya di ay mga nag-heart po dinhi niya si Nina Mata, si Ivy Osabel Boratso Kababan. Niya po si Richel Itang, si Brother Chino Arcabal, o niya si Brother Basilio Notarion sa Tambungoni, John Moses Rosalihos Poyot, niya sad si Brother Abner Dualio, niya nakita sa nato ni Julian Piasidad Mata, Ariston Boyno, o si Bri Vita, si kuani si Libilita Olingay ni. O kiniya pod si Senyo Monies Tekelio. Moni atong mga nakita nga makigalaan nga nakiguban nato ato nakita dinhi sa screen mga higala. So makahimog yapon mo sa pag-send og mga mensahe dinhi sa atong programa kay panahon na nga atong pangbasahon mga kahigalaan. Palihog lang pod no nga atong i-share ang ato nga programa parang daghan sad ang pamati makakita sa ato nga program o nya makapamati sa pulong sa Ginoo.
Niyasad si Brother Doming Bunukan ato ni basaw niyang mensahe. Good evening tanan diha sa station. Brad John, ako lang i-greet og maayong pagpaminaw sama nilang Brad Godi Berioso. Kini si Brother Woody, Brother Lebe, ato magipon ning listener. So ninong Doming Bunukan, ato po ning listener. Unya si Brother Goody atong listener di lang mo nagsama ang panahon nga ilang pagdawat sa bautismo. Pero kay bag-o man is Brother Godi. Siya Yes, po nag-study si Brother Doming. Unya niya po si di pagi ang mensahe day April Berioso og sa tanan. Okay, salamat Brother Doming sa imong pag-text no niya ato pa ning tan-aw ning uban dinhi basin ni pay mensahe nga angin atong basahon. Okay, ato na lang isalot-salot unya mga higala ang pagbasa sa mga mensahe nga midangat dinhi nya makahimo mo sa pag-send og mga mensahe mga higala, mga pangutana ba unya atangin ninyo ang pagtubag sa pangutana kay ikalipay na mo nga dunay participation nga among madawat gikan ninyo. Niya po si Nisibel Villaganas Necesario. So belated happy birthday no Sister Nisibel. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, ato ning basa okay, Brother, okay, singit ka hanginan balikan. Sige, dagang salamat. Message Brother John. maha hunong ka. Ako gid po nung isingit nga nagmalipayon gid kog balik ni nakakita ko sa inyong kagwapo ni Kuya Libby kana. ni mo Kuya John. Kaya gikan usab mo sulti gikas tinuod. So karon ako tong pasalamatan ng Dios sa dakong kahigayonan nga gihatag sa matag usa ug ako dayong itunol ang mainitong mayong gabi sa tanan labi na sa atong nakabig pinaagi sa atong programa Kuya John nga silang Lola Fabia Andrino nga grabe ka maayo kauban sa iyang anak nga nagpaminawan karon o Ganyan ni sila Fabio. sa Kabangkalan na sila pero na sa nagpasakop sa Bugo Church. Ana sila sa Nice. dool sa Juan Brother John, dool sa Alpine sa Bibisyon. Ay, so ato gining avid listener no. Salamat Salamat. kayo. Salamat Salamat po. ni nga baptist unya na-convert sa atong programa unya. Baptist. Nga grabe ka maayo Kuya John kay gipadad-an gyud ko nila. Di gid ni malilong ang ilang pagkamaayo, di ko kapugong sa pagdayeg sa Ginoo pinaagi pod sa ilang pagkamaayo kay gihatagan gyud karon og duha ka sipi nga saging na apay gihatag sa iyang anak nga usa ka payong og sudlanan sa tubig. Baptist magod niya kini mga Baptist brother kan gamay na malang ginaugkula mga buutan di pud ni. mga maayo kay Ani Baptist mahisgutan lang na kog gamay kini lang tag-iya aning Carl Joy dinis Bugo. Dili magid ni ana gid ingon kaila pero nahibaw ko na kay panahon mopalit ko diha makuha kog ticket sa eroplano ana mas ibabaw. Nya murag mahug na abag family business kay ang bana asawa mga anak magad niya ilar pong kadugo da mga okay ra gid ni kayo sila igsaka na ko taas magkuha kog ticket sa eroplano ay mura lang ay nato ra gid kayo agi kayo kan maayo kayo tao. So kining Baptist okay ra ba kining Baptist nalay kwan kana na ang mga butang nga nakulang diha silang pagtuo ug moabot ang panahon nga ang Ginoo mopuno ra sa ilang Amen. kulang diha sa Ginoo. So, akong pasalamatan si Auntie Maria Cecilia Andrino Dilao nga maong anak ni Lola Fabia. Daghang kay salamat Auntie ug hinaot nga magpadayon ka sa imong pagdangop sa Ginoo kay nasayod ta nga daghan pang opportunity nga maabot sa imong kinabuhi. Uni ako pong i-greet og maayong gabi ang tanang mga taga-Gairan nga among nabalay-balay ni Brother Merjon kabagi labi na ni Sister Jenisa Ariel Amores. Magtiayo ni unya Sister Jenisa, open kayo nga maminaw sa mensahe sa Dios. Mayngon pod kang Brother Mio Hilig ug kang Sister Lorna Lipon nga bisan pas ilang kabisay sa ilang panginabuhi ilag yung gihatagag oras ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Silang Sister Lorna Lipon, Elgin Nguho ug Marvin Clavis. Naay Clavis ito Bradley nga taga-Gairan nga among nabalay-balay ngadto basin kaliwat to nimo. Unya ako pong i-greet og maayong gabi ang
tibuok pamilya nga nidawat sa Bible study karon sa Yap family nga silang brother Jimmy Yap kauban sa iyang asawa nga Sister Arlene Yap ug labi na sa ilang pinalangga nga anak nga si Sister Regila Yap nga hinaot nga ang Dios ang presensya sa Ginoo magpuyo sa iyong panimalay ug ang hingpit nga kaayuhan physical man o sa spiritual hinaot nga atong makabot ug makahimo ta sa pagtalag nga lagad ngadto sa ato nga buhi nga Dios ug ako sa dili pa kong malimot akong igreet ang akong asawa karon nga nasa Tambungon ni Sister Joyce Grace Sapitan ako gani igreet kay masuko ba ni Kuya John kung di nato mag-greet Natural. Ito mag-greet ka asawa din. May ganit kayo, makakalimot pa nga sa mga asawa. lahi ba ito nakalimot Kuya John kay ilagid ko ato nakalimot Okay. so labi na sa akong anak karon nga nag-birthday pag September 2 nga si Sister Aya hinaot nga ang Dios magpadalangin kanunay nimo labi na sa tibok pamilya dira sa Sigarino family labi na kang Mama Lucille ug kang Papa Romel kauban ni Sister Jimil ug sa ako pong pamilya sa Lambusan sa Hapitan family mayong gabi sa inyong tanan ug ako nang ibalik ang panahon nimo Singit sa nina to brother Ken kay bautismo birthday karon ni brother at atong gibay gustabihan ba mag-asawa diha sa Tambungon si brother Roger de Los Santos birthday niya ron adlaw dong happy birthday niya kumusta ka uban sa imong buutan o pinalangga nga asawa si Davidnessa grabe gud ni kagamhanan ang programa Brother Jono kay kini baya si Brother Roger kay ilagid ko ana dako gid kay nang milagro ang iyang kabaghuan karon kay nag-abot na mi na sa eskwelahan sa una so pasalamat kita sa Ginoo gipanalanginan kini nga programa okay diha sa kangit-ngit nagkinabuhi mo karon nagkinabuhi na po mo sa kahayag so kini nga programa dunay gahom nga gipanalangin sa Ginoo nga dunay mga tawo makaka-plug sa kahayag sa kamaturan sa ikaluwas. So din Roger, salamat kayo. Gitreat mo din ani ni gabi dinhi sa Machu Picchu. Dinhi sa Tugo. Nya akong kuan po anak si Alexa Jehem, si Brother Libby na kami ra gid in town dito kagabi sa kuanggid nga murag lipag ikay ko nga sa kadaghan sa ilang mga kaila pero kami gigipili nila ni Davinessa ni Badroger nga ingnon ta na lang ma-feel ginamo nga special gid nila nga gi-invite ni ari sila diri gabi niya ila ming gi-trip dito sa Machu Picchu kay lagi this day iyang birthday no tinuod ni day mo mapili ko na full tank gid gabi. Di lang kay ang motor mo full tanks gasolina hasta pod ang tiyan. Nanguli mi ang akong anak 4 years old pa man ni kapin mo mayngon sa pa nga akong tami busog ko. Busog gid ko kay ang tami. Salamat kay dong sa portrait. Nagisgot man gid sa full tank Brother John. Ako po ding pasalamatan gid ay si Sister Dolin nga niagi ko ganina sa ilang yes, kana gid sa Sister Dolin. Kana gid Sister Dolin study na ko manibago pa na sir o naminaw karon may gabi ni mo diha. Gastilan nasayod siya nga ang tanang mga butang sa kalibutan lumalabaw ra so wa gina sa iya nagkuag. So salamat gid kay Esther. Si Pare George Luna, si Pare Remy Sigarino ug uban pa nga kuan nga di gid ta malimot mi sila nga kay bawo sila nga ang gasolina mo ginay kuan. Ani kiniri pong kuan na ang hilang sa libertad magisgot na gani kuan ni pagpasalamat dahil ingon magpabati-bati. Manoy may tibiin gid manoy. Okay. Okay na akong pasahon ni sa Brother John. Yes, Brother Edward Genereyes. Mayong gabi dira Kuya Libby, Kuya John o Kuya Kern og sa tanang naminaw og nagtan-aw di ay mi. Duha ni Brad Sorayo utag diri sa Camancheles, Davao del Sur. Salamat sa pagpasa. God bless. Mayon din gabi dilong labi na sa ato makaubanan nga mga theology student Kuya John nga grabe pud ka maayo sila gyud nagbuhi nako atong didto pa ko niya karon modular man ko so niuli ko aron pud maka-apil gyapon ko sa buhat sa Ginoo. Ganyan lang ang buhay Brother Kern. Ko buhi patos Ernie Baron ang buhay ay wither lang. Okay. Adto ta okay na ba Brother Libe? So adto ta sa pagkuan aning pangutana.
ato ning tagaan og atensyon kay medyo dugay-dugay na ra basan ni pangutana ha. Good eves kaniyo diha sa station og sa tanang naminaw ni ini nga programa. Duna lang ko'y gamay nga ipangutana, sir. Why man nga sa panahon ni Kristo og sa mga apostoles, wa man sila'y gigamit sa mga sinulat sa daang tugon. Maubitaw nga sa amo pundok di nagyud namo kaayo pansin ang naa sa daang tugon, ang bag-o na lang tugon. Ambot husto bapod ni. Salamat sir sa barangay Kayang ni. Okay, maayong gabi diha sa barangay Kayang. Akong balik kag basa ha. Good eves kaninyo dinhi sa station ug sa tanang naminaw ni ini nga programa. Duna lang ko gamay nga ipangutana, sir. Why man nga sa panahon ni Kristo ug sa mga apostoles, wa man sila'y gigamit sa mga sinulat sa daang tugon. Maubitaw nga sa amo pundok di nagyud namo kaayo pansin ang naa sa daang tugon, ang bag-ong tugon ang bag-o na lang tugon. Ambot husto bapod ni. Salamat sir sa barangay Kayang ni. Okay, daghang kaayong salamat brother sa imong sa imong gipadangat diri nga pangutana. Ug bahin pud aning imong gisulti diri sa ubos nga ambot og husto bapod kahami. Di ba? Kay matud pa nimo dili na gyud kaayo ninyo pansin pa ang mga sinulat sa daang tugon, kay naa na lang mo sa bag-ong tugon, kay ang inyong verses nga si Kristo ug ang mga apostoles wala mangyod. Matud pa nimo makita nato nga sila nagamit sa mga sinulat dinha sa daang tugon. Ang imong gingon ambot og sakto bapod kahami. Ang amo diring ikaingon sa imo brother nga puwerte gud ninyong pagkasayupa. Pero kini nga programa mutug-an og mosulti manis tinuod, no? Ang tinuod nga pagkasulti dili ingon nga sa panahon ni Kristo ug sa mga apostoles wa gid sila'y gigamit nga mga sinulat dinha sa daang tugon. Kay angay ninyong mahibaluan nga sa panahon ni Kristo ug sa mga apostoles wala pay bag-ong tugon. Ang ilang mga gipanggamit ang daang tugon. Kundili sumala sa Isaias 34:16 nagingon, susihan ninyo gikan sa basahon niyo ba, walay usan ini nga mawala sa iyang kauban. So gitagna ng daan kay naguna maguni ang daang tugon, pero gitagna nga dunay mahimong kauban. So nabuo ang bag-ong tugon kapin kun kulang sa mga 98 AD. Pero sa panahon ni Kristo ug sa mga apostoles, wala pa ang daang tugon. Ang ilang gipanggamit ang diha pa sa daang tugon. Dili ingon nga sila wala nagamit. Kung ato ra gud ni nga tan-aw, bigyan natog pansin kining gihisgutan dinhi sa Roma kapitulo 15 versikulo 4. Mao ni ang gihisgutan dinhi sa Roma kapitulo 15 versikulo 4 nag-ingon dinhi ang maong bersikulo matud pa, kay bisan unsay gisulat kaniadto, tanawa, kay bisan unsay gisulat kaniadto, sa ato pa ang buti pasabot ang daang tugon, kay mo man ni gitawag sa kaniadto, kay ang bag-ong tugon ang karon man ni. Busa bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa pagtuon kanato, aron nga pinaagi sa pailog ug pinaagi sa paglipay gikan sa kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Gikan sa kasulatan makabaton unta kitag paglaom. Ang gisulti nga ug unsa may gisulat kaniadto, gisulat kini alang kanato karon. Busa dili gid na tinuod nga sa panahon ni Kristo o sa mga apostoles wala sila'y gigamit nga mga sinulat diha sa daang tugon. Ang inyo bag-o na maubitaw na nga dili kaayo ninyo pansin ang daang tugon.
pero dili na maoy gisulti sa balaang kasulatan. Tuguti nga magbasa ko dinhi sa MBB. Kana bang maayong balita Biblia sa the same chapter and verse akong basahon ni sa 15:4 giingon dinhi kay ang tanang nahisulat sa kasulatan. Tan-awa ra gud ninyo ang punto giunsa pag-arrange dinhi kay ang tanang nahisulat sa kasulatan gisulat aron pagtudlo kanato aron makabaton kitag paglaom pinaagi sa pailob o sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Ang gisulti dinhi kay ang tanang nahisulat sa kasulatan. Busa dili gyud mahitabo nga mainsakto o mahaom na nga dili na kaayo ninyo pansin ang daang tugon ni anamos bag-ong tugon kay sa panahon ni Kristo o sa mga apostoles wala sila'y gigamit nga mga nahisulat diha sa daang tugon. Dili na tinuod. So ang gisgutan unsay nahisulat gyud kaniadto matud pa gisulat kini alang usab kanato karon kung atong basahon gyud gani sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 hangtod sa 17 pamalandungin ninyo nagingon ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nas kasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Timan-i nga ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo, dili pinaagi sa pagsulod niya ng punduka. Kung doon na may nagtudlo niya na that is a human invention and that is a human doctrine. Dili na siya biblical doctrine. Kay ang doktrina sa Biblia nagtudlo nga ang kaluwasan pinaagi kang Kristo o dili pinaagi sa relihiyon. Karon, kung imong basahon ang 16 nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Tibuok kasulatan ni. Karon kung imong basahon ang The Living Bible, kining ikaduhang Timoteo 3:16 ingon, the whole Bible, ang tibuok nga kasulatan. Busa ang pagtuon sa Biblia dili tungod sa niya kas bag-o na lang ang daan dili na kay pansin kay ngon the whole Bible ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. So kung imo na gani ng buot-buotan nga wa na nang daan kay niya na kas bag-o butang kana nga imong gihimo nga wala itudlo nga himuon nimo na wa itudlo sa Ginoo. Kay ang balaang kasulatan tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Mani basahon mi kadang Timoteo 3:15 at 17. Alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Atong balikon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios aron ang tao matudloan. Kinsay mo tudlo? Ang tibuok kasulatan, dili ing bag-ong tugon lang. Sunod, alang sa pagpanakanaang panudlo, alang sa pagpamadlong, panulid ug pagmatuto sa pagkamatarong. Kinsay mo badlong, kinsay mo tulid, ug kinsay mo matuto sa pagkamatarong, ang tibuok nga kasulatan. Kung wa na nimo tagaig pansin ang daang tugon, kana mo'y wa na matakdo sa gipasabot sa Biblia. Sa 17 nagingon, aron ang tao sa Dios. Tanawa, dili ingon ang tao sa yawa. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Diin makabaton kasangkapan ug kahingpitan ang tao sa Dios diha sa tibuok nga kasulatan. Mao ni ang gisulti. Pamati ra gyud gani dinhi suma kung wa ba sila nagagamit og kanana ang daas ang sinulat sa daang tugon. Sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 15 kang Kristo magyud ni nga gisgutan ato ra gud ning tan-aw Mateo 24:15 ato ning basahon unsay sulti ani nag-ingon din 24:15 kanana ang sa Mateo mo ni ang gihisgutan sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 15 ingon ini ang gisulti niya tungod niini inigkakita ninyo sa gihisgutan sa propeta nga si Daniel sa iyang gihisgutang malaglagon nga pagpasipala
nga magatindog sulod sa dapit nga balaan, pasabtan ini ang magabasa. So niya naghisgot si Kristo, na close parenthesis din pasabta ang magabasa. But my point is, kining gisgutan din nga matud pa nga tungod niini inig kakita ninyo sa gihisgutan sa propeta nga si Daniel. Mateo 24:15 ni. Kanang Daniel asa man na nasulat dinis daang tua dinis Biblia. Di ba naan as daang tugod? So sa panahon ni Kristo, gigamit na nila ang mga sinulat diha sa daang tugon tungod kay sa panahon nila wa pa ang bag-ong tugon kay mga 98 AD na kapin kung kulang mo may pagkakumpleto sa bag-ong tugon. Busa dili na tinuod nga ang ang mga apostoles ug si Kristo wa na sila nagagamit sa mga sinulat diha sa daang tugon. Pamatiiragod ninyo dinhi sa Mateo kapitulo 4 versikulo 4. Kung atong tan-awon dinhi ang senaryo dinhi human na si Kristo ani nabautismohe. Unya gidala siya sa espiritu ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. So pa nagpuasa magud siya 40 ka adlaw, 40 ka gabi, iba natural. Sa tawhanon nga kinabuhi, gibati niya ang kagutom ug miduol sa iyaha ang maninintal nga mao si Satanas. Unsay gisulti dinhi sumala sa Mateo 4:4, nagingon dinhi matud pa dinhi ining bersikulo. Apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nahisulat na. Tanawa, ang nagsulat gisgutan, nahisulat na. Ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundili sa matag pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Ang gigamit ni Kristo nahisulat nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundili sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. So ang Dios na ay baba. Lahi na ang doktrina sa kinini ang anghel-anghelan nga ang matuod nga Dios way unod ug bukog kay mo nang way unod ug bukog murag bahag-bahag na as dagat nga kanana ang Dios na ibaba niya asa man ibutang ng baba nga wa may unod ug bukog. Kana doktrina ra hino na nga iya sa anghel-anghelan pero ang Biblia nagsulti ana nahisulat na ang tao di mabuhi diin maning dapita nga pagkasulti des daang tugon naa sa kinini ang Deuteronomio sa Deuteronomio kapitulo 8 versikulo 3 gisulti na. So sa panahon ni Kristo gigamit na nila ang mga sinulat dinha sa daang tugon mao ni ang gisgutan. Kung imong basahon sa ang gisgutan sa Mateo kapitulo 15 versikulo 1 ngadto 3 ug ang gisgutan 7:8 ug 9 sa Mateo, ang gisgutan din ni Kristo may tungod man pod sa naisulat diha sa Isayas. Niya ator basahon ragod niyo kung unsa ni ang gisulti dinhi sumala sa Mateo kapitulo 15 versikulo 1 ngadto sa 3. Ingon ini ang gisulti atong basahon dinhi 15:1 ngadto sa 3 matud pa. Ug kang Hesus dihay miduol nga mga parasiyo ug mga eskriba gikan sa Jerusalem nga nag-ingon, ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa katigulangan kay inig pangaon dili sila manghunaw sa ilang mga kamot. Kanila mitubag siya nga nag-ingon, ug ngano bosab nga inyo mang lapason ang sugo sa Dios aron lang pagtuman sa inyong gikabilin-bilin nga kalagdaan. So si Kristo naghisgot og sugo sa Dios. Napamatian nato niya sa 7 nag-ingon dinhi, kamong mga maot, maayo gayud ang pagkahimo ni Isaya sa propesiya may tungod kaninyo sa iyang pag-ingon. Naghisgot na si Kristo. Sa propeta nga sa Isayas, kining Isayas wala man ni mahisulat dinha sa bag-ong tugon, naa mas daang tugon. So kini nagpaila ug nagpasabot nga sa panahon ni Kristo gigamit na ni Kristo ang mga sinulat dinha sa daang tugon, dili kay diha sa inyo nya 8 ug 9 kung basahon na brother kining mga tawhana nagpasidungog kanako pinaagi silang baba og mga ngabil apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Tawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang ipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang og mga tao. So kining pulunga, kining pagkasultia, diin man gikuha ni Kristo nga nasulat sa daang tugon naa sa 29:13 sa Isayas. Kunya bagong tugon din na daan man na
So dili na tinuod nga si Kristo ug ang mga apostoles wala na nagagamit niya na ang mga sinulat diha sa kinini ang naisulat diha sa daang tugon. So brother, unta ang pulong sa Ginoo imong nasabtan mahitungod ni ining mga bahina, na mahitungod ining mga bahina. Ngani kung imong tan-aw bahin pod sa mga apostoles dili man naingon nga wa sila nagagamit sa mga naisulat dinha sa daang tugon. Tanawa ra gud kung unsa giunsa ni Apostol Pablo asang bahina di daang tugon gigamit ni San Pablo ang nasulat sa daang tugon. Sumala sa Roma kapitulo 3 kanang 13 bersikulo 13 ngadto 10. Unsay gisulti ni San Pablo matud pa, ayaw kamo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa gawas nga maghigugmaay ang usag-usa kay ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. So naghisgot, very easy and very simple. Kinaamoy mga pagtulunan o doktrina nga inuno sa mga membro nga wa gyud kunoy makatuman sa napulo ka sugo. Pero si San Pablo nagsulti siya kay ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Unsa maning sugoa nga gipasabot ni San Pablo? Katuning mga kasuguan nga naa nasulat sa daang tugon. Ipadayon na gud nato ning basa ang mga sugo nga nagingon ayaw pagpanapaw. Ngan asa maning dapitan ni diha sa Exodo kapitulo 20. Makita nimo nga ayaw pagpanapaw, ikapila maning sugo ning dili ka manapaw. Dili ba ikapito? Natan-awa ron ning pundok o nga nagtudlo nga wa nang napuo ka sugo. Makakita lang gani og gwapa, makalimot na siya ngan. Ug unya wa tumana ang napuo ka sugo pero nangahas, nangarisgar sa paghimo og ilang kaugalingong napulo ka sugo. Unya mo text diri sa ato ang matuod kuno sila nga pundok. Nya. Unya tan-awa sunod, isgutan nini. Matud pa ayaw pagpanapaw. O tan-awa na. Muna nga dunay mga tawo ron nga butakal tungod ni anang wa na pagsunod ni anang diha sa napulo ka sugo diha sa daang tugon di ka manapaw nya ikapilang sugo na ikapito ayaw pagpatay di ba na ikaunom nga sugo diha sa napulo ka sugo asa man din na nasulat di ba na asa daang tugon sunod ayaw pagpangawat na man na ikawalong sugo man na nga dili ka mangawat unya mo ingon gud mo nga wa na ang apostoles og si Kristo nagagamit sa mga nasulat diha sa daang tugon dili gid na tinuod dili na tinuod busa ang gisulti dinhi ang tibuok kasulatan gituga sa Dios busa ang gituga sa Dios ato nang sundon dili kay buot-buotan nato og kuan kanana ang usab karon ni apa kung imong basahon ang Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 ngadto 23 kung dili ba ni ang nahisulat sa daang tugon ang gihisgutan okay atong i-trace ni siya Mateo 1:21 ngadto 23 nagingon apan sa okay 1:21 ug ngadto 23 nagingon dinhi ug igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki ug siya iyang imong paganganlan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas iyang matatawan gikan sa ilang mga sala kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nagingon tan-awa usa ka birhen magasamkon magaanak usa ka bata nga lalaki ug ang iyang ngalan pagatawgog Emmanuel nga ang kahulugan mao kini ang Dios uban kanato. So kining mga puntuha dinhi diin maning pulo nga mahisulat na sa Isaias kapitulo 7 bersikulo 14. No sa dili ingon nga wa na gid sila nagamit sa mga nasulat des daang tugon kay sa ilang panahon ang gipanggamit nila ang mga daan man nga nasulat diha sa daang tugon no kung atong tan-awon. So last text kay si Brother Ken maghatag og dugang pa sa Episo kapitulo 5 bersikulo 18 ingon nini ang gisulti Episo 5:18 ato ning basahon unsay gisulti dinhi nagingon dinhi og ayaw kamo pagkahubog og bino kay kana maoy pagpatuyang kundili pagpapuno hinuon kamog espiritu pagsultihanay kamo ang usa sa usa sa mga pulong sa mga pulong sa mga salmo ug sa mga alawiton sa mga mag-awit nga espiritan nga manag-awit ug managtugtog nga magadayeg diha sa ginuban sa bugos ninyong kasing-kasing unsa dinhi magpagsultihanay kamo sa usag-usa sa mga pulong sa mga salmo
Unya kining salmo bag-ong tugon di ini nga daang tugon man na. So maapostolis man ug kang Kristo sila nagagamit gayon sa mga naisulat diha sa daang tugon. Busa tuguti nga sa tanang mga naminaw karon inyong mahangpan ug masabtan dawaton ninyo ang pulong sa Dios. Sa mala sa Santiago 1:21, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwa sa inyong mga kalag. Imong gipamatian ang pulong sa Dios ug arang kini makaluwa sa atong mga kalag busa atong dawaton. Si Brother Kern maghatag og tugang pa nga pagpatinaw ning mabahina kay nagkagamay na raman gyud pod ang atong oras. So Brother Ken, unsa may imong ikapasabot og dugang pa hinuon sila nakasabot naman gyud, pero kini nga programa lagi magpalalom, magpadako, magpabugat sa pagpasabot sa kamatuoran. Brother Ken, Dagang salamat Brother John ug adto ta sa dugang pagpatinaw. Mga kaigsuonan ug mga kahigalaan, kung adunay pundok karon nga adunay pagtulunan nga magtudlo nga ang mga apostoles wala nagtudlo sa daang tugon nga mga kasulatan, kana nagpamatuod lang na mga kaigsuonan nga kana nga pagtulunan bakak na ang ilang gisudlan. Kay mao ang tinuod diri sa balaang kasulatan, ang mga apostoles nagamit sa daang tugon. Sumala bitaw sa Episo 6:1 si San Pablo 6:1 padung 2, nagtudlo nga tumahod ka sa imong maginikanan, amahan ug inahan aron mataas ang imong kinabuhi ug kana nga kasuguan makaigsuonan makita na sa Exodus 20 bersikulo 12. Busa ato yung masayran na ang ato daing pagtulunan karon mahimurang tinuod kung suportahan sa balaang kasulatan. Diri pod mga kaigsuonan sa buhat 8 bersikulo 26 sa kaagi ni Felipe ug sa Eunuko kini makaigsuonan sa bag-ong tugon ani. Pero unsa man ang ilang gitun-an, ang ilang ginabasa, nagaingon diri apan usa ka manulunda sa Ginoo, miingon kang Felipe, tindog og umadto ka sa habagatan sa dalan nga gikan sa Jerusalem padulong sa Gaza, kini diha sa Awaaw. Og si Felipe mitindog og miadto. Og tan-awa, usa ka Etiopiahanon nga eunuko og alagad ni Candace, ang reyna sa mga Etiopiahanon nga maoy gitugyanan sa tanang bahandi niini miadto sa Jerusalem sa pagsimba didto. Og karon nagpauli na siya nga naglingkod sa iyang kalisa og nagbasa sa basahon sa propeta nga si Isaias. Ang eunuko mga kaigsuonan na-convert siya sa pagkakristohanon tungod kay ang iyang gibasa kay ang sinulat ni Isaias. Og ang espiritu miingon kang Felipe, duol og kumuyog kaniya ng kalisa. Og si Felipe midalagan ngadto kaniya og iyang nadungog siya nga nagbasa sa basahon sa propeta nga si Isaias. Og siya iyang gipangutana nga nag-ingon, nakasabot ka ba sa imong gibasa? Og siya mitubag, unsaon ko man pagkasabot, gawas kon adunay magatudlo kanako. Pagkanindot mga kaigsuonan nga ang usa ka eunuko nagabasa sa Isaias, apan nagkinahanglan day siya og magtutudlo para ilag yung iyang masabtan ang tuyo og tumong sa maong basahon. Mao na nga gikinahanglan ang makatawhan karon, gikinahanglan adunay kasing-kasing nga matudloan aron atong madawat sa hingpit ang pagkamatarong ni Kristo og ang tinuod nga pagtulunan nga gitudlo ni Kristo. Akong balikon, ang sa panahon ni Kristo hangtod sa mga apostoles nagamit sila sa mga basahon sa daang tugon aron masabtan gyud ang kinabuhi ni Kristo. Kung atong mabantayan kasagaran nga basahon nga ginagamit, ang basahon sa Isaias, kay kanang Isaias mga kaigsuonan magpamatuod na nga si Kristo ang tinuod nga anak sa Dios kung atong tun-an pagmaayo, pinaagi pod sa pagampo, pagpangayo giya sa Espiritu Santo. Busa ang tinuod nga pagtulunan sa Dios sumala sa ikaduhang Timoteo 3:16, gituga ang tibuok kasulatan sa Dios para at may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa atong tinguhaon sa pagtuon sa tibuok kasulatan, mangita ta og pundok nga nagtudlo sa tibuok kasulatan. Kung ang atong pundok karon wala nagtudlo sa tibuok kasulatan, ato nang biyaan mga kaigsuonan og mangayo tagiya sa Ginoo
nga makabot nato ang tinuod nga pundok nga nagatudlo sa tibuok kamatuoran. Mao na kung ato magunang ipadayon nga pagtulunan nga dili nato tun-an, dili ta mo gamit sa daang tugon, lupig ta ni Satanas ana. Kay tungod sa Mateo 4:6 nag-ingon si Satanas, og giingnan siya, kay ikaw anak man sa Dios, umambak ikaw ngadto sa ubos. Kay nahisulat man kini nga nagaingon, magahatag siyag sugo sa iyang mga malunda mahitungod kanimo, ug sa ilang makamot pagasapnayon ikaw nila, aron ang imong mga tiil dili mahipangdol sa bato. Si Satanas manggani mga kaigsuunan, ni gamit sa kasulatan sa daang tugon kiniyang giingon kang Kristo aron sa pagtintal. Mao nang dili ta magpapildi ni Satanas. Kay basin mas arang-arang pa si Satanas kay nagtuon sa daang tugon ikumpara sa ato. Kay ang Dios nagtudlo nga pagat may kapuslanan ang tibuok kasulatan alang sa pagpanudlo sa kamatuoran. Busa atong hangyoon ang Espiritu Santo mao'y magmando sa atong hunahuna ug atong madawat ang tinuod nga pagtulunan. Og hinaot nga ang Dios magapanalangin sa maong nangutana ug ako nang ihatag ang panahon kang Brother Levi. Okay, daghang salamat Brother Kern. Ato ning tanaw ni ay mga mensahe ni Susi Richard Lacaba. Good evening. Ask lang ko, why man magluto man mog pagkaon? Pangutana man ni Sabado nga bawal man, asa man mabasa nga gitugutan pagluto sa bag-ong tugon. Ayaw kog basahe nga masabot. Okay, pangutana man ni. Sige lang, lainon tala na. Yapon si Loida Agdalapis Tumakas. Good evening and God bless to all. Ano ni pag-iminsay ang the Bible, Old and New Testament kana sa panahon sa bagong tugon, ang Old Testament ilang ginagamit. Ni Brother Joseph Kimno, we're watching Merlin Derder. I'm watching niya po Loida niya po sila si Brother Sister Loida Agdalapis Tumakas. Jesus said, it is lawful to do good on the Sabbath. Matthew 12:8. Ang pagluto kung Sabado gitugutan ka na. Exodus 12:16. Therefore, the exact of necessity and mercy gitugutan ka na. Okay no? Mo padayon tahigala ngadto sa unahan paghisgot sa pangutana nga yang gisgutan sila wala nagamit kunog daan tugon bagong tugon kay si Kristo kunog mga apostoles wala nagamit og daang tugon. Siguro mahinaot lang ta nga mahayagan atong higala. Panahon ni Kristo higala og sa mga apostoles ang ilang gigamit ang daang tugon, mga kinutlo sa daang tugon. Gani og mangita yung kag kamatuoran. Tanawa imong the Living Bible kay ang gitawag og the whole Bible higala naglangkob sa daan og sa bag-ong tugon. So ako ning basaw na niya sa 2 Timothy 3:16 sa the Living Bible. Mo ni itong basa, the whole Bible was given to us by inspiration from God and is useful to teach us what is true and to make us realize what is wrong in our lives. It strengthens us and help us to do what is right. Okay, gisgutan din ang tibuok Biblia, the whole Bible. Ano sa man si Pablo man nagsulti sa bagong tugon. Ang gipasabot ni Pablo, ang tibuok Biblia gihatag kini ubos sa pagmando sa Espiritu Santo og magamit kini sa pagtudlo kung unsay kamatuoran. Di bagong tugon lang daan tugon kay og bagong tugon lang di ta matudlo as tibuok kamatuoran. May kapuslanan sa pagbadlong ang tibuok kasulatan ang daan ug ang bagong tugon. May kapuslanan sa pagsaway ang the whole Bible. May kapuslanan sa pagtudlo kung unsaon unsay angay natong buhaton aron ta mahimong tarong at tabangan sa Ginoo. Naa sa Biblia. Karon mokotlo ta mga higala. Wa ba si Kristo magamit og mga sunlat sa daang tugon? Ari ta magbasa sa 19 versikulo 17. Kaning kaniya mitubag siyang nag-ingon nganong mangutana man ikaw
kanakos maayo. Aniya ingon ni adunay usa lamang ka maayo. Kung gusto kang muslod si kinabuhi, bantay ang sugo kaniya nangutana siyahain niini. Si Jesus mitubag ayaw pagbuno. Asa na mabasa? Sa napulo ka sugo sa Exodo na, di ka magpatay. Exodo 20 versikulo 13. Aniya, ayaw pagpanapaw, versikulo 14 na sa Exodo. Ayaw pagpangawat sa versikulo 15 na. Ayaw pagsaksig bakak sa versikulo 16. Iniinguso na din nga, tumahod ka sa imong amahan o sa imong inahan, versikulo 12 na. So, asa man na makita? Da ang tugon na gamit di es ginusos. Daghan kay higala nga mga verses kini akong Bible, dinis ubos kani sa New Testament, makita dining mga references, mga referensya kanang gisulti diha sa bag-ong tugon, diin gikutlo sa daan tugon. Nya subos ni Deuteronomio dito kutlo sa Exodo niya daghang kaayong mga sinulat dinhi nga dito kutlo as daan tugon. Dugangan pa gyud nato arita sa kan San Pablo, Apostol Banis Pablo, atong makita ni sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 13, mga higala. Buhat Kapitulo 13. Tanaw na to kung wa ba nagamit dinhi si San Pablo. Atong mabasa dinhi sa versikulo 17, ang Dios, 13:17, ang Dios nining katawhan sa Israel, nagpili sa atong ginikanan og ang katawhan iyang gituboy sa panahon nagpuyo didto sa yuta sa Ehipto og sa bukton nga binakyaw iyang gipagula sila didto. Asa man na sa daang tugo na mabasa mahigala na mga references ubos Exodo 1:17, Números 14:34, Deuteronomio 1:31, o niya Deuteronomio 7:1. Unsa ning mga libro ha? Daang tugo na mauna nga ang gipanghisgot sa mga apostol sa iyang panahon, mga kinutlo sa Biblia gikan sa daang tugon. Kuyaw na og di ta magbasa inigala bingutang wata nagbasa sa daang tugon nga ang kanang sa bagong tugon mga kinutlo man na kalabanan gikan sa daang tugon. Basta di ay oy wala kita nato masabti. Di pa gido sa versikulo 35 tungod niini siya nag-ingon usab sa laing salmo o nagisgot na pong salmo, dili mo man itugot ang imong balaan moagig pagkadunot. Asa mabasa? Salmo 16 versikulo 10 mga higala. Kanya kining gisgutan sa 33, kini iya nang natuman nganhi kanato ang ilang sa ilang makaanakan pinagi sa pagpatindog kang Hesus maingon nga nasulat usab kini sa kaduhang salmo nga nag-ingon, ikaw akong anak karong adlaw ako nahimong imong amahan. Asa mabasa? Salmo 2 versikulo 7. Ang 34, og mahitungod siyang pagkabanhaw kaniya gikan sa mga patay sa wala nay pagbalik ngadto sa pagkadunot, o siya misulting nag-ingon, ihatag ko kaninyo ang balaan o kasaligan nga panalangin sa gisaad ngadto kang David. Asa mabasa? Salmo 55 versikulo 3. Daang tugo na mao na higala nga ang kinutlo sa bagong tugon gikas dan tugon. Wa naman tay time sa di pahingpit puso na tuntulamon niya atong temso. Mga higala mag-ampo kita, mahigugmaon og dalangpanan namo nga Dios nga naa ka sa trono kita sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong.